Luyog sa pagbakwi sa kangit-ngit nga may nagduslit sa kahayag sa silaw sa adlaw aron motoy hakaw ang bag-ong kabuntagon. Maayong adlaw o maayong buntag na sab kaninyong tanan mga higala. Mga amigos, mga amiga sa kahanginan, kini na usab ang inyong ubos nga alagad. Kuya Rotsin Tautuan Montimor moingon kaninyo. Maayong pagpaminaw o maayong pagtanaw. Og manginaot ako nga kining ining kabuntagon, ang grasya ibundak tagsa-tagsa sa inyong mga baga. Aron kini mao'y mahimong hinagiban sa pagkabot sa pangandoy dinhi ubos sa nagkaguliyang tang kalibutan. Og welcome na usab sa tanan nga naminaw sa atong tulumanon nga naguluhan, suluha ang imong suliran. Og doon na ka may suliran nga imong gipasaan karon, ibutang ka na og ayaw pagpanuko sa pagpadangat dinhi ning atong tulumanon, suluha ang imong suliran kay ako kanang hatagan og pagtagad og ato kanang dugangan.